Yes, good morning, everyone! Nakauli ko sa among kabukiran. Kung asa dapit, ako na pong ma-practice ang akong gigraduatean nga Bachelor's of Science in Buutan nga Anak. O, diba? See? And major in pangahoy. Hey! Tanawara! Tanawara! Oh! Yes! Oh, namin nga na. Well, di ba? So kini karon ato nang siyang ibulad. Fast forward, nabugha na nako ng tanan. Na. Basta. Upak. Kinahanglan nga mainitan siya sa sunlight. Kay para mauga siya, para kusog siya musiga, para mapatay kay buhi pa man eh, no? Or else nay uban mga basa pa. So naatay lakwa na ni after sa intro. Yes, ang energy nato karon na sa highest level. Kay ngano, sa gingon ako sa inyo gay na natay lakon karon busa. Naka-outfit ko og chabarap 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 tarap go birada na uban ko ninyo. Asa man to mo adto, no? Moadto ta sa lugar kung asa anindot nga lugar. Lugar nga gipanganlan human sa usa ka punuan. Wow. Adunay anindot nga mga isla, mga puti nga mga balas sa kadagatan, abunda og mga isda ug abunda sa ang mga kabukiran niini. Yes, you can see, no? Oh yeah. So magkatwalk ta dihang dapita. Ay. Kini. So, meaning to say, natay barrier. So ang atong buhaton, dili ta mo ambak diha kay naglisod-lisod ka. Usuong ka. Wapa! Wap! Walking like sunshine. Whoa! O, di ba? Kind of very good. O, kanang inyong nakita din ha, ano, dili na ako ah. O, doon na po ikaduhang barrier. Diri agad sa lugar sa mga hitsuraan kung asa ko nagikan. Yay! Adunay gyud say mga barriers. Grateful gihapon ta kay kaya nato na silang. Oh, kanang inyong nakita dihan nga mga baka, mga hawag nga kabukiran. Good news, walay ako ana. So di na ta magdugay. Ato nang tan-awon kung unsay akong gianhi dinhi ah, no? Wow, Barobo tree! Yes! Yes! Yay! Oh, Barobo tree. Nganong nianhi man gyud ta sa Barobo tree? Lisod sad, halata kaayo, basin taga Barobo ko, no? Ngano man daw nga nianhi ko sa Barobo tree, oh, ako pa siyang ikuan, i-touch, touch, by touch. Anyway, sa Barobuhim man gud namo no, nakalinya na diha nga originated by Kamayu and named after a tree Barubo. Ah, mao na siya. Tungod sa Barubo tree, naa si Barubo. Ug ang prutas daw ni ani kay a nut-like structure, no, nga kinahanglan pa dung agon. Bag-o nimo makaon. So dung agon ha, timan e dung agon. Ayaw dayon habhaba. Ang prutas sa Barubo tree adunay nutrients ug minerals nga kinahanglan sa atong lawas. Makatabang paghamay og timbang ug makawala sa belly fats. So di na kinahanglan di atong mga coffee nila nga imong imnon ug mga tea. Kay pwede na ka mukuha sa bunga sa Barubo tree. Ug aniya usab ang mga gagmay nga mga Barubo tree. Ang gitawag nato nga mga baby Barubo tree. Daghan na siya seedling sa palibot tungod kay kapag ka ang bunga ni ana mga hulog, muturok na siya. No, grabe ka self-sustaining no. No, ingon ana ka nindot ang ato ang gitawag nga Barubo tree. Ha! Di ba, proud to be taga Barubo. Proud to be Barubonian. Proud to be Hitsuraan. Lugar sa mga Hitsuraan, lugar sa mga Bagtikan, Barubo. Napay damang. Ginakuha ko na sa una. Karon, ayaw na. So ang, Barubo nga tree nga bunga, no? Prutas na siya nga makatabang po daw likay sa mga sakit sa kasing-kasing. So para nimo, labi na ikaw na kay sakit sa kasing-kasing, dali ra ka mahigugma. Ali na! Kaon na og bunga sa Barubo tree. Ikaw pasad. Og ayaw ninyo kalimti tuod no nga ang Barubo tree mutubo na siya sa mga Kilid sa mga suba, sa mga, oh, as you can see, no, naa diha ang mga suba. Diha ako maligo sa una. Kilid sa suba, sa mga tubig na part. Diha na sila kusog maligo. So, thank you. And this is Lambo Bisaya!